mag-vlog ako sa welcome to my vlog guys. Hi. Di mo subot si Janjan nga maglakaw ko. Nga naman. Kung sila maglakaw. Di mo sa ganahan mawa na itong bilbil. Sige na itong sinakyanay. Dura kayo. Ipahawat yun niya nga nagkaon. Ang sibong. Dura kayo diri raw. Diri ako naglakaw. Ato pa dong dihara ko sa nahan. Saba. Ingon ko diri ako kay mag-video ko diri sa plane. Videohi ko. Saksi mo. Mapriso ka. Diri ko bilis. Okay ako diri naglakaw. Oh. Diba? Lingaw pa. Si kirakyan na dagot ng bilbil. Arthritis. Nakaw ginagmay. Duura man kaayo. Kay mo adto kong kasal. Kasal sa among silingan guys. Ako invitation card guys. Gidang lamod to po kuno. Kunyari lang. Among po. Mangasal. Singa. Mangasal guys. Kay duura ba abot ako oh. Diba? Abot ako. Nara. Partiran doon la. Duura kay guys. Abot ako. Nawa. Partiran ako. Diba abot ako? Oh. Abot na. Pag-uur kayo. Abot na ko guys. Wala ka nito na abot na ko guys. Oh. Anhira ko kutob. Guys. Abot na ko. Abot na ko. Oh lagi. Awa ko mag-live boy. Abot na ko diri guys. Sa mga tuanan guys. Kay mga salmi guys. Mga salmi. Abot na ko diri. Matigahin dah. Nipis na yung buhok. Ayaw tanaw no. Okay ra oy. Sige lang. Bye.